Hi guys, mayong unto di ana sarira nakauli na imbes kay magpangas madadto na naguli siya kay nahutdan siya sa iyang kuan isyo. Nahutdan siya dito sa iyang isyo mong naguli siya nya. Nag-snack ta guys kay palit si Momon sa banana cake niya. Duha na kabukong gipapalit kay maadto ko lang kalita. Nya sa hapon balik na pud mi nya sa hapon niya. Diya sila ni Jinjin dire ug ni CJ. Hi guys. Sila yung mga lakaw dito sa ubos. Kaon sundoy sa kasaba chip na mga snack ta ninyo tanan guys. Snack tag banana cake. Ami kami hindi ang gabi ng pagkas. Adto mi laing kalita guys. Nya si Bintoy nahuman na siya pandaba. Dayon nagkaligo na day na siya diha. Tumila ni Nanay Lita nimo. Nanay Lita ba? Tudod to imo. Ibilin. Sige lang. Malilin kani pa nagbanhang si Tami. Si Tame. Kani Tami ko. Kuyog si Inday ug laag. Laag ta day. Laag ta day laag. Adto na mi guys. Maglaag-laag mi. Ay Sabado man karon. Dapat sila sa Sabado. Sa CJ. Dinira banda guys ang sa balay ni Kalita. Balay nila ni Ingkaw ni Ingko. Nara sila danhi. Di ana may diri guys. Sa bisi ba? Pa, may sa paniud to. Asa? Ngakon. Di ana may diri ilan ni Inka guys. Sabi mo gitarbahon ka? Sa balay nga kagubaon nagtiwas kami sa pagkaot sa CR. Marami among dala oh. Salamat kay Dani. Ani sa Dani. Ambot na ba kay signal? Pandito diha gumana pa. Sa kanang kuan load. Naisignal. Naisig ambot na mo siyo ni signal na ni Inka? O na. Ana ako no. Nasigla dayo malayo kay. Saka Jin. Benjin. Ay lagkadlo ko malusot ka kay dito makapaiwas sa silong. Silong man paingon. Ora. Silong man paingon, di man tagpaingon sa taas. Tagatuhod naman no? Wala ni. Di ami diri guys. Ganihan ta mi sa buntag, pero kay sani nagkuan pa man si Riri dito sa iyang bayag, naglampas-lampas. Amang kadapit aghimo sa CR dayon ka. Nagdugdugan sa kahoy kanya malusot ang mga baka. Oh, gani. Kuma So dong og matabunan na ba dong? dakpa na ay pagsipa-sipa ka to ihaw. Agaga. Kuiton man mo sa imong tiil nga. Munang breeder nga Liam, please Liam. agbaylo lagyan ta dito. Abi kog nananaw mo dito sa kuano. Karon na day? Basing karam siguro. Niya pahapon ba rin Hapon pa rin. Parit-parit pa rin na sila day? Unsa may kalingawan day karon sa ubos ugma nya sa gabi Barangay Night. Kuan man ganiha suna man ganiha. Ang katong ilang pag kuan pre niya sa ilang mga sayo-sayo. Niya gabi. Sa mga oras ka.
Tay. Barangay na ito, garo niya. Oh, bangko daw. Ay na, napag-igawas din ka? Akadlok Kaya mabulingit ng tiil. kalusot ko. Agkadlok kag kalusot ka? Akadlok kalusot na linggo ba rin? Agkadlok ko na siya kalusot, Mabulingit guys. ng tiil. Ila-ilaha sa na diha. Ang sabay ngalan ra na. Kaya rin di ni mo kalimtan. Ali, awat-awat na siya Nani diha. guys, yang among banla guys. Banlag gini siya, banlag. Dagan sinablay. Muna ilang paya, guys. Kahit ni gini na pagkuhan kay para Nalaam na lugar imong kinaot. wala. Among tanan ni Mario. Musudla na. Kaya pagkaingon ko nga. Iyon siya nga. Sakto na niya. Day. Iyon ko nga. Siyar baka kini ah. Na istorya tamay kining bangag. Pag-inom istorya bangag. Katawayaan ko na kay. Istorya ko ng bangag. Kung nagbuang ba yung kini nga. Istorya ang bangag kung mauna ba niya nga bangag. Mauna baka gini ah. May dani ka kay lando ako ka ng bugnaw pag kuan ba unto ba? Oh. Ha? Ligwatanan niya ako na unlod. Ako na ko na ligwatan. Ada kay magkahoy ni mo na ilawom dayo. Nana gani. Pero kunahon lagi sana kung share lagi kay agoy ag pangasa kami dito niya. Kung ag-uwan. Kung magdata kung tayo sa gabi eh. Dani bangag. Da. Na bangag kalibang? Oh. Simbak. Si Lupin na lang eh. Pag- Ano na din oh. Naon niya. Ay na may mga manok kay giboyan. Di ka o na to ang hugaw. Lagi dana bangag ingka ba da pagkabuntag mo ra pong dos-doson. Eh simbak ko nagluod-luod ko lang mag. Hindi ka naman ano di magay ko pang kalibang sa Arinola. Da sa bangag daw pagkabuntag eh. Dali ko Dos-dosa. pagkalikod. Ha? Dadan bangag lugan. Da bangag. Eh simbak ko hindi mo linlin ay lagi ko sa kalibang dali. Kung gabi ira man sad ka ha. Na. Na sabay maglantaw nimo da gabi eh. Kung saan na lang nako ang Arinola. Pero dili ag normal gid ang Ano na pagkalibang. siya ni mo? Palakaw-lakaw dito ko. Oh, ito dadak. Laad ka dat. Muna ilang payag danhi guys. Nya gani dani mo ni ilang diskanso. Sulod ta. Ka, agluto ko na sila guys. Paniadto ta. Agluto ko na sila kay kwarto guys. paniadto ta. Tanawa ka na guys among kwarto niya. Mangbanggira na mo guys. Ano niyo? Ilang kusina gamay, ilang abuhan sad gamay. Maglungag mo sa ta. Dilag dakoon kay di naman kuno sila ang panganak. Dilag dakoon. Dali ra kayo sa mo. Daliran ko ang daliran noon. Kay Awa pa day mo na ni udto. Wala pa. Kamu din dito na di ba? Wala pa siya nagkaon na naman mi sa snack na naw. Nagkaon na mi sa snack. Ha? Oh, Ako pa nga sa mo yung kaon. Diya wala kay dili gini siya lin nagkaon din sa kanang mga pan ulit pa pa dito kay ka. Dili man ni pan. Bingka man eh. Bingka man ni ingka nga pinaliki. Ha? Bingka nga pinaliki. Di agka ko lang ko siya kanang ko kung ba sa bata pa. Kasunihan? Malapit ang iri oh. Kasunihan. Ha? Ha? Di ba tama kaya ng manok? Ano ba yan naghangad-hangad o? Wala yung manok. Kana ding naghangad-hangad. Ya, tara isa na baka nakabok breeder. Abi na kayo naman alin na wala na. Kay? Katong dito mismo po ang natulog. Katong mo ka itong pagwana. Dugay kayo nakauli. Namahay na siya kayo. Yun dahil siya. Yung bitaw ko ng ulit ko sa gabi. Ayaw na. Ayaw ko ito. Tanawa yun ang atong manok. Ya, duha pag sila. Dumagaw ka na. Siya, wala tayo pinagdan eh. Yan ako sa nabalaka sa mukha kay wala yung mamimito. Saan na lang dito? Sali ko kurok. Sus, may gani lang kay nakauli. Dito man niya nakita ko. Sabi, nagsayo dito sa takong. Ay, salamat sa mga kanaran niya. Bangita sa kuan. Pero ang manok niya din sa iya manghod at kung wala naktaan sa dito ipaan kung magkano madali. Kaila sa manok. Asa dapat?
Pastor. Gusto ko. Kaon ganito sa wadiha. Kaon sa wadiha. Hey guys, muna gigila mo kaya guys. Lagi ko ilain dani kay istorya ka naman sa kanya. Ako mga pagkumangkon guys, nag-abot dani. So, sila sa silong, naghadlok sila sa saka. Hadlok ang saka. Mahulog. Kadlok ang saka nga silong man paingon. Ato ra sila kay mga bata ag panguhas bayabas. Sakali na yung mama. Wala pa. Gahapon pa man nagadto to ah. Ha? Gahapon pa man to baya nagadto. Gapon? Mm. Kapano sa birthday day? Karon aw unsa ba? Ay, ano din ko makapananaw day? Dili. Nakapapananaw mo niya. Ah, kapoy man. Pangas dito bukid. Apas man tami niya na. Nag-abot naman siya. Kay unya po tami sa hapon. Naganhida ni. Ay, kapas na nagabot siya. Agapas lagi mi dito sa Banlag. Ah, Nahutdan man siya sa iyang issue dito di. Nagtugbong. kani. Oo. Imbis kay agparalta na mis motor sakay man sa strike ka penderi. Kaya man siya nagmotor pagpangas. Kay nagkurmatar man siya. Ah. Na nag-uli siya. Na ingko nga pag humana mo kuan ingko adto tay lain kalita ta. Ah, gikan ako dito. Sa Tapos, wala pa. Awa mo di kapuyan kung lakawain ka kay. gikan ba dito sa balay ninyo? Oo. Dito may sa balay. Kaya wa man naman ko nakaabot dito sa wa naman ko nakaapas niya dito sa payag kay nag-uli naman siya. Ah, Sigo naman na isa ka sa inyo balas, isa ka Oo. lanay. isa ka sa siminto. Lain ba ko na inyo gabas diha sa How? motor? Naman. Lain mo dito? Grinder mo gamit. Grinder? Pero naman siya di mano. Ah, Ipatungod ra lugar na mo si aring ka. oh, patungod na. Nanasad mo'y palita. Na ako'y gabas ito sa balay, na ako'y palita. Ang palitag eh. Di man siya sugot na mag-adto ko dito. Kay Na akong kwaon. Mura ko na plitihan, mag-warm lang ko. Kuan man ang palita mo ikuan mo diha kay gamit man. Namanday man dito. to ya papa. Ana dito iya kang papa. Oo, naman dito ya papa. Naman siya gabas dito ay. O nasa iyang gabas dito sa puthaw. Ah, dito na lang. Dali ra magina paglanay dana. Unsay mo gabason tubo? Putaw. kabili. PVC sa dayon. Gabason mo ng PVC. Kaya ako kumahuman na eh. Ako gani-gani na nasugdan kaya kung napalang gamit eh dahil sa dulog. Bil to bil ko na na. Ako umahuman ba? Ako yan ko na ng trabaho ng luwi ka man. Daghan forma na na. Ano man ikuan palanay ra man. Palanay naman. Buhin ko luwi ka man. Sa balik-balik. Mura di hapon nga trabaho ko. Dito pagkatrabaho sa uban. Kung magtrabaho ay dito sa uban. Naa sa tumutok nga ka na siya mga bandik. Human kayo. Ati ha. Mao lagi. Kato siya yung umututo kay kuan man to panday man to. Ay, kamera kay wala isuhol. Naman ka nakahuam na ng pala. Sa'yo mo ni Papa? Ah, papa na. Oo. Kani ang bala dito ba? Ako ni ito sa balay. Ang hindi. Kuma. Ay, mo. Mo dito lang. Sabo mo dito. Unsa to ah? Joke. Uli namin ka. Ya mo ni ilang gibanga guys. Mo ni ilang himuon sa CR. Mo ni iyang gikabisihan kay wala pa man sila CR danhi. Na una iyang gi bangag para sa CR. Insakto ra po na siya nga wala gibuhang pag-ayo para dili mawangwang ang bangag. Lawom na iyang bangag guys. Ito na sana siya kay lawom na. Ya kani ilang kuan ni guys, mani ilang payag sa una dani sad ni. Payag ni Uncle Mario danhi. Naaman ni siya asawa sa una niya namatay. Na muni nga nagtagpo ilang kuan ni Inka. Nya nana ilang mga kahoy para i-repair dani sa ilang diskanso kay nahugmo na tungod sa kagabok ang iyahang diskanso danhi.
Kagana ba? Kagana ba? Ta, Namaya ba? Kuya ingka, uli na me. Lain kayo mo. Kaya mo. Lain kayo. Murang giyon nga, murang di na galing may ninyo pato sa inyo kay naman Nagluto sila sa miswa. kana miswa Ya, anhi daw kuno may mga on. tinapang sa gol. Ama ni mo plato yung kadi kay koy dala dadto. Napagkuwalan dia tagsaha kita unsa ba? Paggawa sa imong ginamos dong. Hindi ay ginamos sila. Igawa sa kato imong utang no. Gabi. Lolo kuno lolo. Nagandam na si Inka guys sa iyang paniudto. Ilang sabaw. Kadaot sin ke. Iyang gabi. Yes, yan ang Tapos kanisa. iyang kinamos. Aw, ilan na day? Nadali na mo dali. Ditulog na ni mo ni Muswa. Sama ka nga bate. Dala na. Sakto. Sakto na kana siya. Ay, oh. Kaon gid mo sa miswa karon dali. Kaon gani may sige na mo, may swap noon. Kaon man ganita sa wala. Kani pa nga sabaw. Kani pangalan magid dali nakadalit na ko sa inyo. Diri jo, lingkod diri jo. Ano ti? Ha? Di man ko dito sa inyo nga. bangko isang. Pare. Ay kuan. Wa man gani dia mo sudan ya kon didto. Naisudan ninyo aga. Bira pa kuno palig dito. Wa man dia masudan mo dia. Tunong lang dong sa kanang Marco dong kay Ito nang sa bangag. dili matinabo. Ay, lingkod ako na siya. Oh, ama ni imong cellphone ipatang. Namay kuan ani kanang signal maskin bisan nasa ni putang. Oh, naama. Sige. Sige na. Pre na. Mga ano ta? Kaya ang langaw. Ay, sa electric. Sa ngalan samahan, sa anak sa Diyos, sa Espiritu Santo, Amen, Lord. Ani na sa kami sa altar sa kanan ng Lord. Kinatin taon, Lord, nga kining grasya nga imong gihatag ka namo, Lord, nga dili kini mawalas kada adlaw tanan nga among panginahanglan, Lord. Makatagil sa kabaskog sa among kalawasan o makapawala sa among mga balatian. Kini tanan among pangay pinagi ni Kristo ang among Panginoon. Happy birthday to you. Oh, pangaon. Pangaon ta mangaon. Ingko, dali na. Sige na dong. Agoy na. Aksuita na siya, Len. Ha? Aksuita na siya. Oh, sungitan na na siya. Sahura man yan. Asaw mo. Nya, pero duha mo, Agay ay di ko gamitan niyo kay mutugsok mata. duha mo sa kutsara. Tugsok at mata na. Nasaan yung pagsahok sa tinidor sa miso? Kada sa ka bisod ako. Tugsok ang mata ko. Ay, ko karon da. Tugsok ito ko mata na. Ako sa katuwat sa kami. Tag anting ko biya na. Luto mi kaday. Wana na kay snack dato da. Wala. Tiam-tiam siya. Ikaw na kana. Kain. Mga unta, mga un. Tanan-tanan, kaunta. Sige. Kuha ko da kan unda. Nara ji o plato ji. Oh. Kaunsa. Muha ba? Minabat. Ah, dito lang dula ka gawas ko. Miss Colin. Kaunta guys. Sagambak. Ang asar kay kikiatan. Dagang ko kay tublay. Na ikaw dong. Oy, dali, bata, ikaw. Ano siya? Jadi ko. Sugo na siya. Nag-snack man siya na. Kunan mi ng snack. Ganahan mo kami sa ang pagkaon na rin guys. Maskin pinobrera pero nalipay ko nga namangas ang ako mga pagumangkon. Yahay na gani nga pagkaon. Nakikangay gid sila sa amo ah. Isu sing ka mura mag others. Angay oy. Lugar sig labay-labay dani guys pero karon pa ko nag-anhi dani nga balay. Ug wa siguro ni sila nagkatagpo.
Dito makanila ni nga balay man. Hindi ka makanin. Hindi ko makanin ka yung balay man. Labay-labay raman mi dani. Ay, bebe, oh. Kaon na. Uy, gawat niya sa spaghetti. Sige mga gani ani. Ang balay. Siya ka. Tao na, bitaw. Sunitan ta ka? Banganak. Dato sa ila ni Uncle Nestor pagkakuan na ni Janice na kanha na may diha. Abi nailang kanang kuano kanang Birthday mo da. tong birthday na kanha may diha kasa. Isa beto na birthday. Ya papa. Ambot kay papa beto to. Tong sur tong ihawan sa kuan. Signal. Ora mo tulun. Ya, mama. Ya mama. Danar ko siya. Ka dito dito. Iya siya. Di na ka je? Mamari ba mo kaon ah. Ay, sag na udah kayo sa inyo. Gumana pa rin magkano. Pagluta. Pero siya mag-utang. Besag kung saon. Luwa dah. Ngaon ta guys. Tao mo na. Wala, gip. Nanay inyong request di ako ilaing ka. Lala. Kanhin na sila din guys sa payag sa akong Itor mo ni ka karon diri sa iyang Kauban. payag. Ilang payag. ganina pa mi guys nakahuman sa among CR. Pagkaot. Ganda pa niya. Gamayan. Kani maunta guys amo unahon sa pagpiaot namo. Pero nausab ang akong plano kay wala gan may CR guys. Na si Maya Mia nag-ani dinhi, ang gusto mag CR wa na ka CR kay wa mi CR. Kasad eh. Busa nga sa pagpiaot namo sa senior mo na lagi namang gyona basta sa sunod kung magpiaot mi muna sad ni ang balay. Ito ingka atong budha. Budha nga namikat mahalin to. Aga ka. May na siguro. May na siguro. Pero og taman ra siya sa pagpamikat. Nawa gid ka. Wa gid ta diha. Aw nang ganing karne ho kay masayang kani ah. Wala na nag-sobra. Anda na. Ano ka mo? Ang kapot man sa bayabas. Abi niya maghawid sa dahon. Mo. Boxing show. Kuno na ni bunga saging di na bugtok. Ilang. Lampas na. Wala man nakanin mo. Binigo gid pagkahuman kol pusuan ni dayon. Sa gara na ngalan niya. Sa na imo ba na? Sala na. Di kay mo. Pero may ko kalimot yung ngalan no. Sa ngalan nimo? John. Junjun gid. Tinuod ba nang iya? Ray Latras. Sorry. Nabat na ilatras. Re, niya katong isa. Imo ba na? CG. CG. Sabang sa dati maandong. I-exercise ka doon. Pangutanaha ka kung sa ngalan sa bana. Yum, nihalat ya. Dili na ni nga tubon mo breeder call. Yan ani ali nga napatan ang nilang. Dili basilan nun. Mo basilan Mo ni yung lugas ingka? Gahi siya mabaho ba? Pero apre tuho mo. Namay lang. Amo na ito imo ipon din sa unahan to si Bibot. Wa ka to tao ay klaro ko. Ano man karon? Ato na sa Claveria ay idala dito mo hot. Kaya bibot rin. Pero mangoda giabog ra kay lain ang tao na tao. Dagko lagi niya lisuan sida. Hala, ito na kasi. Lisuan eh. Buhat tinumak Dagko lagi dah. Kinsa nga bibot rin? Kinsa nga bibot rin? Bibot yung kinto. Ha? Bibot kinto to yung helper sa una din. Dili so ipon sila dani duha. Amot kinsa baka nila budget dito o laki. Aga. Nahuma nami og pangaon guys. Unya sulod ta ni sa balay ni Ingka.
Niyang lung aganda ni guys. Nakadaya ang kahoy. Lung aganda ni narayang kahoy o. Kini po dani iyang banggira. Yan na diha iyang mga sudlanan sa sudan. Magpista siya dani. Diha iyang hugasan. Nya dalhon mo niya dito sa iyahang sulod guys. Agay. Oh, kay aron na ni makita ni Linlin guys ang among anda ni. Ito yung masanina na guys na pinuklas ganina nga wa pa nakapilok kay di una na mong CR guys. Muna iyang sala din iyang kwarto nara diha. Di na lang ako naiapil iyang kwarto diha. Napo na iyang mga santos gipamutang. Pag kay katulog, dito na sa kasanolay, sa mga kabataan, lalulok. Dagan sinaplay guys kay Muna iyang bagong kinabuhi din ni Inka guys. Bagong kuan lagi bagong bagong kinabuhi. kay bagong masaning pag Bago naman sa kanang di ba? Pagpuyo di kay dito naman ni siya sa iyang bata nagkuan sa una nagpuyo. Ipon siya sa iyang mga bata na nagkakuan nga nagkita sila ni Inko Mario hala Arya. Sabi. Di uban din siya dinhi sa iyang payag ni Inko Mario. Yan niya po iyang kuan da sosyalan iyang kortina ba. Kay nga akong puyo kay sabid-sabid. Nya kana ilang diskanso dani ripirunon pa ni nila nana ilang mga kahoy dadto pero di pa nila kalugaran kay busy man. Busy do pagid kwarta. Lakasayan ba na kasi mong buwak ko. Asa? Nga di datugan. Buwak ba din na? Sum di na Ambot ba sumubot na na? Mura man nagbuwak man ni Ha? Mura man nagbuwak. Buwak ba ni Ha? murag. Naog man na masusi lagi kung kon kay. Diya man kay hon. Jesus na aram day mong sili imong gipatay Patay na na siya kay. Patay na. Patay. Wala kinabuhi. Wala kinabuhi. Wala na kinabuhi. Anya din po na ilang mga tanom-tanom di ang mga prutas Ang saga niya manggusti rambutan. Ang da sa babaw, munang balay nila ni Nestor, siya papa ni Nestor. Silingan na sila danhi. Nyamo po na iyahang gamito nun para sa ilang CR. Kay himo siya sa CR danhi kay wa may iyang CR danhi. Himuan niya CR kay asa kuno siya kalibang. Gidlisod ba kay ganyan ba ibigay sa taga munisipyo? Na Kinahanglan gid daw ko magbuhat sa CR kay asa man ibutang na. Kinahanglan gid magbuhat kay kung di magbuhat na magkalibang ka sa asa nay mga manok. Kalibang ka na Ginoo ko mao gani nay manok unya agkaunon sa manok kaon kasi mong tae. na muna di ko ganahan. Abi di mo bayalin kini ang manok kani nga nani nga mga manok. Dili makukaon ra ng mga ulo, mga tail. Di ko kaon na. Pero sa mga boiler kaon ko, pero kana di ko kaon. Kay imagine ako nga nagtok-tok siya dadto, nagkahig siya dadto. Di ko ganahan kaon. Nagtuhak siya danha. Nagtulon siya danhi. Nindot din sa ila kay pag udto bugnaw kayo. Bugnaw kay diri sa iya hakong udto. Kay naman po yung mga kahoy nagkapalibot diya sa kuan. Dili igang, dili init. Nya daplin da sa karsada malantaw ra man siya sa karsada guys. Manang di sa layan si Inka dani og siya ra mabilin kay daghan man pud mo agi-agi. Wala gyapon. Wala gyapon. Wala gyapon. Awa man kanaanad. Silingan nga ka. Wala silingan ba agsinggita mga bata? Wa man kananad. Wa man ni siya naanad nga kuan kay dito man ni siya nagpuyo sa kuan mandahilag nga daghan kuan dito. Nya bantay siya sa iyang apo o di na iyang kasab-an. Nya dinhi kinsa may iyang kasab-an mga manok ra. Mano kalingaw dani o wala ko lingaw guys nga kabiyaan ko sa kumpares. Akong lingaw na muralay buhat ako to paglampas-lampas. Nya tong Kalingaw na dahil lampas-lampasan dito. Nagsugod ni siya puyo dani guys adtong December. December in kada. 25. O kay pagpakaanhin niya dinhi permero pa to nimong anhi dinhi or tatong pista. Ako to pista na kayo. Lagi permero pa to nimong anhi dinhi sa pista.
Tong pista sa Kabulakan, diha man to siya sa kuan balay. Naglahos din siya din gikuyog na din siya din hini. Inko Maria sa ilang sa iyang payag na nagpuyo gid siya din nga nagkuan December 25 inka. Mao na ni din iyang bag-ong kuan. Nagpasko pa mi dito sa balay. Pamuyo. 24. Pagka 25 gidala sa kunay din dahil kunay gipa. Na magay nagsugot sila nga dalhon na kanila niya din. Dili pa kay tog sugot si Sisi no. Kay sabot man minto ka nga. Kuan lagi. Kay, ang gusto niya nga nasa Makati man niya. Mao sa lagi. Paggabas. Tama na nga. Sa among pagsabot, nahiusa ang pagsabot. Mao gyud. Pero, pag abot ginako din ni basta ngit-ngit kami pananaw. Ano man? Gikan sa silong, paingon sa taas, paingon sa higdanan, wa pa sumugod pa, di ko sumugod. Pastul kayo ang kalawasan. Pero pagka hiwanay na nga nalimpyo na, awa na. Yun na. Di lalo mo ako mong gipang siligan. Dala to kung kuan diri. Wala man diri guys, umanlig sa kang pita aba sa kuan uwan. Uy, nabali mo sa nila. Lata ang kuan, pilit ang sagbot. Nadi na may kailangan ingka ha. Uli naman. Uli na may kay adto pa sa mi dito sa among kuan. Dito ba lang? Naka mo, salamat kayo. Ngayon yung gianhi inyong ingka. May kuan. Vlog. Dato ra ba ko kuan nagingon lagi nimo nga ganhin din niya. Di man ko pagkalugar kay wa may bantay sa tong bata biya. Kasi Domingo, makatumi dito sa ila. Papa mo. O, sige. Oh, Thank you sa panood ko. salamat sa paniud to. Ito nga may suwa. Nakapaniud to mi. May suwa ang sadana mo, guys. Ali na. Kaon. Kalami sa miswa. Kuya. Jesus, kalami sa miswa mo magay sigihon ako sabaw kay sabaw sa angkan. Kana bitaw ang gutomon ko pagkain ka nga sabaw mo sa miswa. Oo. Uli na me. Ha, oo. Nya pa to ah. Basing ugma pa to ah. Adto na me. Ka, ingko. Game